mga simbahan niya wala magsunod sa mga pagtulon-an sa Biblia gatuis sa paghubad ni ini ug gababag sa pagtuo sa Dios na mianhi sa unod, ang ikaduhang pag-anhi na Kristo. Usa sa mga panig-ingnan sa sayop nga paghubad sa Biblia mao ang Revelation chapter 1 verse 7. Si Apostol Juan nagpropesya nga kon si Kristo moabot sa ikaduhang higayon, siya moanhi ubaan sa mga pangahnod, ug makita gayud siya sa tanan. Gituis sa mga natukod nga simbahan ang paghubad sa pag-ingon, ang pahayag nga makita sa tanan nagpaasabot sa katingalahan nga panghitabo nga ang tanan makasaksi, imbes nga si Kristo mobahlik sa unod. Kon husto ang ilang pagpamugos, ilang gilimod dili lamang ang ikaduhang pag-anhi na Kristo kundi ang unang pag-anhi na Jesus, usa. Ang pahayag ba sa Biblia nga, makita sa tanan, nagpaasabot gayud nga ang tanang tawo makasaksi ni ini pinaagi sa katingalahan nga panghitabo. Pinaagi sa mga propesiya baahin sa unang pag-anhi ni Jesus og sa katumanan ni ini, makita nato nga bakak ang mga gipang angkon sa mga natukod nga simbahan. Unya ipadayag ang himaahya sa Ginoo og makakita ni ini ang tanang tawo kay ang Ginoo maoy nagsulti ni ini. Ang propesiya nga ang tanang tawo makakita sa himaahya sa Dios na tuman sa dihang si Jesus na tawo sa Bethlehem, Israel. Sumala sa interpretasyon sa mga natukod nga simbahan, ang tibok kalibutan nakakita gayud sa Dios sa dihang siya natawo sa unod duha ka libo ka tuig ang milabay. Sa pagkatinuod, pipila lamang ka mga Hudiyo ang nakakita sa himaahya ni Kristo nga mianhi sa unod. Sayop ba ang mga propesiya sa Biblia? O dili ba si Jesus ang Kristo? Kung kusgaanon nilang hubahroon ang mga propesiya sa Biblia nga wala makaamgo ni ini sa husto, ilimod nila ang Biblia ug ilimod pagani si Kristo. Ang Biblia maoy basahon sa mga propesiya nga gisulat sa mga tawo nga gimandoan sa Espiritu Santo. Busa, kung atong hisgotan ang mga propesiya gikan sa panglantaw sa mga ordinaryong tao, imbes gikan sa panglantaw sa Espiritu Santo, kita mamiligro sa pagtuis sa kahulugan sa Biblia. Duha ka libo ka tuig ang nilabay ang mga relihiyosong leader nga nag-angkon nga nakaahibalo sa Biblia. Naglansang sa Dios nga mianhi sa unod, kinitungod kay sila sayop nga naghubad sa Biblia ug nagtuis sa kahulugan niini. Parihas kini karong panahona. Ang mga natukod nga simbahan nag-angkon nga si Jesus dili makaanhi sa unod tungod kay ang tanan sa kalibutan kinahanglang makakita kaniya, apan sa pagkatinuod, ilang gituis ang Biblia. Sa mga ang propesiya nga ang tanan makaakita sa himaahya sa Dios sa iyang unang pag-anhi kay wala nagpaasabot nga ang tanang tawo sa kalibutan makasaksi niini. Ang mga pulong sa Revelation chapter 1 verse 7, makakita ang tanan, wala nagpasabot nga ang tanan sa kalibutan makakita kanya. Kini nagpasabot nga siya moabot sa unod ahron ang bisan kinsa makakita kanya. Gikan sa Genesis hangtod sa Revelation, ang Biblia nagpropesiya nga ang Dios moanhi sa ikaduhang higayon sa unod ahron sa pagluwas sa katawhan. Kung atong ibaliwala ang propesiya sa Biblia nga siya moanhi sa ikaduhang higayon sa unod og hubahron sa sayop ang Biblia, kita peligro sa kalaglagan. Sama niya tong misalikway kang Kristo sa dihang siya mianhi isip manluluwas sa iyang unang pag-anhi. Busa, sayop ang pagpamugos nga si Jesus dili makaanhi sa unod tungod kay makita gayud siya sa tanan.